tatanan kay aron watay ko andi ay. Dali na mga una ta manihapon tayo. Mita maning ang live eh. Sa may tusudan way sausawan king. Tinuwara tong sudan. Sige na dali na. So diri dong. Dali dai king kitang duha diri king. Way kinamos king. Tihi man ta. Ito na, lami mo na. Yan na, mga una tayo. Kain po tayo. Pamandirid ay among kauban mga ha? Unsa man law? Din dapit. Banggaan ay? Unsa may nabangga law? Motor siguro. King kuha pagkuhan dito king kanang sabaw o kuha ng baso king be magkuha ko gahukin. Ladyo man day. Unsa daw? Unsa na unsa man kay alaw? Ambulansya daw ko. Ha? Ambulansya daw ko. Naunsa man nabangga? Basa ra siya. Bas, okay di ka na. Wa na sabaw dito. May kagataga ko sabaw be. Yap eh. Gamay ra gud. Sige diha day. Gamay ra ho day. Pero masa ko na. Na dagana ba? Ala. Kana ra. Marian, dali na dang. Dara. Butangin ni kutsara usa o. Wait, kutsara nga to king, usa king palihog king. Titihi be, palihog. Tangan pa jug asin. Bitsin. Gani pa ni oy, nagkatol man eh. Sa may nagkato lagi mong tinae. Manihapon na may aga mong sudan ka ng tinulang isda. Tihi. Maura na mong sudan. Solve na ang aming dinner. So, let's eat together. Kain po tayo. Na si Madam o. Madam Mirian sa Labaw. Ang among mayor Druma. Marutep. Kira sa bayo. Dili ay. Ayo ribut yung bagya ko. King plato ra gud ay. Nara lagi sabaw na ho. Klaro anong sabaw? Plato palihog ay. Dili na ni. Ayasa man yung plato. Oo. Utang dia. Labot ana ko manay suod. Isa ba yung labot ana dang may masuod. Nga makita. Dagan ron birthday sa Injulaw kay birthday makasibong apo law. Ibaan. Ana pud balot. Be tagpila man na be. Palit me be. Be kay hudon na. Dali. Mao gapon. Tagpila man. Batasin tos 16 ko. Size man. Buang. Suka. Kay suka butang eh. Para ganahan si Madam. Og plato dito day, pay butangan na to balot day. Sige ka. Ay likos man eh persa. Basi kada adlaw po ka mo suroy nga ri ha. Wa? Di na ko malabay-labay naman ko. Kuan 20 ka box sila, 20 sila naman Madam. Hey 20, unsa pa kaon? Daghan magbata-bata ni mo sa una. Wa na lagi ron. Napura. Awag balot day? 12. Ayo oy. Para 100 lagi, sinado. Kay para kanyo ka 12. Ya. Berato ra na mahalon dani mo. Okay, mo gyapon. Bayan Bagi jo. size. Bagi size man, kita ha. Oh, 16. Nay, gagmay ra na, di na maklaro piso day. Alam ni idang balik be. Sa una ba? Tagay tag suka day be, suka ni dire nga ributang. Oh, ba suka. Likos man eh, likos ba? Ikos karon. Balik ko dinto. 300 na. Dinadto mo sing itong balot. Okay. Dabay dagan. Dili ba day katri day mo kito oy. Walo. Kapay gani kiloto. Unsa na makaguro sa ron muli. Ato pa ubuangan ron. Ila mo na bukas. Luto ko. Ato pa kaguloy. Nay dirbit porta. Asa repet? Dili si ma'am. Derby ma'am, di sa to ma'am ba? Daog kan yang anak. Dito ko. Nagam na ko. Tumi lang bili na ako. Tama nakik. Burot na ni makin. Punay pa na in. Punay pa king, gamay ra man ni king. Luto na pa. Bali sa ka milyon. Salamat. Tayo mga guys.
Punay pa na! Ulirit, sa mga Pila man day. Nangin mo. Budget size. Kung sana magka. 26 times 12 equals 300 ka. 312 man. 300 ka. Pwede ba mo kwenta ba? Karoon ka ka din gawa na. Balik! Pero magkawa parang buloy oh. Ano na madam? Suka po, balot. So, ikot ton kay gadon. Dapat kinuha. Hoy. Ojo guru ni mangamang. Ay, mahawak nila. Ay, na mag-imuhon kasawa. Bidaan ako. Diyan na kasi mo asawa. Ah, matay. Salamat, madam. Balot po tayo. Kain tayo ng balot. Wala, bidaan ako. Wala yung TV. Risa. Hoy! Ikaw di paglaban na ba na ka? Supo naman doon, matanaw doon sa'yo. Pitong na lang, boy. Salamat, madam. Wala! Badya ako rin yung pagbuwang. Dito kayo puro mantika, eh. Ma'am, dali, ma'am! Lang, iya. Dulod, ma'am! Anara? Ayo. Ano gamay ra bisan peso? Iting gani. Ano lami, mutukan ba? Ano gandot kay mutukan sa. Dami na may dito, dami na ako. Tala oh. Agamahan ikaw, agamahan ikaw, namukaw din linggo. Dito mo rin tunalom doon yung disco kay pista mo rin tunalom. Dispirat di ay. Gamit na ba ito kay Eliot? Ay kung balot ito sa gaybe. Balot daw. Pampaking daw ko na. Ay sa man iblok-dokon kaning. Ano to pikas. Bali. Kaita ko ning pinamintig na kakaon balot. Lagi kay balot ganing wala mo nakaon gabi. Kinuha day ato para tumahaw ang Hello. Naunsa na pag-internet nga nagsige magka. Dali ma'am, sulod ma'am. Ano ina ba? Isuot sa silupin na day. Aron dili lamigason day. Basig to apod sila sa endang. Hi ma'am. Ma'am Mihia is watching. Sir Joel Tidalgo Pilas is watching. Hi sir. Nanihapon mi. Kami karon sa Maasin. Live na live po tayo. Mga suki, dito na po kami sa terminal sa Maasin Southern Lake. Meron po tayong mga display, iba't ibang klaseng upuan. Sino po ang may gusto dyan? Punta lang po kayo dito. Ganahan ka na, ma'am.
evening.